Muuli na si Bayramon mga idol. Kay sakto sa karga naman kuno siya in tao. Ambot mo abot baka ni siya kung asa ni siya paingon. Kay naglisod naman ni siya tikang mga idol. Naingon na ni siya kakang nga nakumong. Bay! Hinay bay! Wala po bay dada. Napay-tiki-tiki niyang wala mahurot mga idol. Naingon na ni siya o baksidor. Kay nagsige man siya lingo-lingo mga idol. Murag na igo sa kinumo, dili na musukol. Oy hala, murag na lungkoy naman naman ni Chris TV. Oh, naintunsis na ni siya ingko pisot. Pero kung imong sampiton, mo response ra gihapon. Bay mon! Gabay man bay, gabay. Naingon tawag bata nga bag-o nakatuglakaw mga idol. Why kumpiyansa? Why kumpiyansa? Grabe ay warrior gani ko amigo. Manay Chris TV, tanaw na ko ni Bayramon sa bata pa ni palaway kini ugnaw. Maogyod lulubot yo. Pero bawi ra kay talented man po. Lala, sayo po. Lala. Oy, ako kantahan man ni Chris TV ha. Sayawon ta. Ako ragang ang sayaw na kinaraan. Mao kanay pangapurito sa mga tigulang. La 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 la. Batik imong tingog ing kupiso tan-awa si Bayramon ni undang na langgon. Unya karon si Bayramon ni sinyas mga idol. Sulbad na ko nung iyang adlaw karon. Kay good naman kaya siya mga idol. Ug sa buntag mo sayo kuno siya ngata. Kay mo sayo kuno siya panglaba. Kay klaro kayo kini iyang purol ihian man sad niya. Walay problema basta walay unod pakapin inigawas ba. Ha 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 ha.